SK Chairman o glayong pang kaubanan arestado sa anti-illegal drugs operation. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Tech SK Chairman sa usa ka barangay sa Lanao del Sur ug laing tulo ka kaubanan niini ang nadakpan sa drug bypass operation sa Upol. Samtang mag-igsuon sa El Salvador City, musugat karon sa bag-ong tuig sulod sa prisuhan human makuhaan og gituhuang illegal nga droga. Sa prisuhan karon musugat og bagong tuig si Musarif Sultan, 25 anyos, SK Chairman sa usa ka barangay sa Taraca, Lanao del Sur, human madakpan atol sa drug bypass operation nga gilusad sa kapulisan sa Upol. Nadakpan sab ang laing tulo ka mga kaubanan niini nga sila na F. Haji Nasef, 26 anyos, Abdullah Datu Harun, 26 anyos, Muhammad Ali Mamaki, 23 anyos. Napalitan ang mga sospek og usa ka pakete sa pinaugang dahon sa marijuana. Bugti ang 500 pesos. Samtang na-recover sab ang laing pakete sa 25 gramos sa maong droga nga mobalor og 2,500 pesos. Especially pud aning mga illegal drugs. Amo lang pahimangno nga especially kini nadakpan namo is usa ka active na SK Chairman nga sa atong mga uban pa nga naa sa gobyerno nga dili unta magpabadlong. Gipanghimakak sa mga dinakpan ang ilang kalambigitan sa pagbaligya og marijuana. Magbago na gid ko. Pero wala mong kung ginadami ra gid ko to sir kay wala gid kinalawanan nato sir. Kurat sir ay kay wala ba yata inosente ba yata. So katong mga nakuha sa inyo, katinsa man dito? Kato gyud sir wala gyud mi kabalo asa tugikan. Samtang sa El Salvador City, sa prisuhan sab musugat og bagong tuig ang mag-igsuong sila Noel Apostol, 32 anyos ug Jonathan Apostol, 28 anyos, mga residente sa Zone 1C, Barangay Amoros. Human makuhaan og gituwa ang sabu atol sa bypass operation gamit ang 500 pesos mark money. Sa pagrikisa kanila nakuhaan usab sila og susamang droga nga mukantidad og 40,800 pesos. Lakip sa drugs watchlist ang magsuon nga galihok kuno sa Barangay Amoros ug sa mga kasikbit nga barangay. Dako kayong nahimo nga epekto positibo sir labi na gyud didto sa lugar nga nahitabuan kay ang uban ma-discourage sila sa pag-involve sa illegal na droga. Gipasangil sa mga sospek nga planted kuno ang mga droga. Abi sa gamay wala man pud may nakuha noon. Tapos tawag lagi nga naami sa iyang listahan. Aw kami ang gidakop. Nangutana si tong isa ka pulis kay mama na anak siya nga kaninang imo po ning anak. Anak si mama, oo sir, ako ng anak. Gidakop po diretso. Wala po ko kamalay-malay kung sa'yo na itabo. Tek taliwala pa man sa depensa sa mga dinakpan, gipasaka na sa otoridad ang kasong paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act nga ilahang atubangon sa korte. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez.